citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mga minor de edad nangawat sulod sa usa ka grocery store sa Kidapawan City. Nasakpan! Pasahero sa elf truck, patay, driver sa Maran, human gipang pusil sa giingong riding in tandem sa Hagunoy, Davao del Sur. Sa detalye sa atong mga balita, gisulod sa mga batanon ang usa ka grocery store sa Kidapawan City ug nasakpang nangawat. Gikustudiya na sa mga pulis ang mga batanon ug gikatakdang i-turnover ngadto sa DSWD. Ani ang report ni Marvin Revilla. Balog karon sa custodial facility ang mga minor de edad nga lalaki human kini nasakpan nga nangawat sa usa ka grocery store sa Kidapawan City, Cotabato kagahapon, September 7, 2022. Ang maong grocery store ginapanag-iyahan ni Ronnie Domingo nga taga Purok Mangga, Barangay Lower, Calaisan, Kidapawan City. Sumala ni Domingo, gisulod sa mga minor de edad ang iyang tindahan ug nakadala og cash nga balor 5,000 pesos ug mga grocery items. Kung isuma total, mukabat sa kapin 11,000 pesos ang nadagit sa mga bata. Sa kasamtangan, nabalik sa tag-iya ang mga nakuhang cash ug mga grocery items. Anaa gihapon sa pagkakaroon sa custodial facility ang mga minor de edad. Nagbawal sa mga minor de edad nga ibalog sa prisuhan ug sila ibutang sa children's facility ug dito hatagan og advice sa taga Department of Social Welfare and Development. Unya ang mga ginikanan ipailom sa counseling. Una pa ibalik ang mga bata sa iyang pamilya. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Nangaangol ang duha ka mga driver sa motorsiklo human magbangga sa giilang accident-prone area nga kalsada sa Tulunan, Cotabato. Parehong gidala sa ospital ang mga biktima. Samtang sa Davao del Sur, patay ang pasahero sa elf truck, samtang sa Maran ang driver niini human gipang pusil sa giingong riding in tandem nga mga armado sa lungsod sa Hagunoy kagahapon sa hapon. Ginasubay pa sa mga pulis ang motibo sa krimen. Ano ang report ni Marvin Revilla? Sa report sa Tulunan PNP, nagbangga ang duha ka motor sa crossing 125 sa La Esperanza, Tulunan, Cotabato. Mga alas 2:13 sa hapon kagahapon, September 7, 2022. Ang mga driver sa lambigit nga motor na ilan nga si alias Ortez, nga taga Midsayap, Cotabato, ug si alias Pinorio, nga taga Purok 2, Bagumbayan, Tulunan, Cotabato. Sa kakusog sa pangitabong bangga, nangabunog ang lawas sa mga driver ug dali silang gidala sa mga rescuer sa Tulunan Hospital. Ang crossing 125 naila tungod sa daghang disgrasya nga itabo tungod kay tulid kaayo ang dalan ug sagad magpabulot ang mga motorista nga maoy hinungdan sa mga disgrasya. Samtang dito sa Hagunoy, Davao del Sur, patay ang usa ka pasahero human kini gipusil sa gituang membro sa riding in tandem samtang gabiyahe sa gihing National Highway. Hagunoy, Davao del Sur, alas 12:40 sa hapon kagahapon. Giila sa Hagunoy PNP ang biktima nga si Leo Quaresma alias Iyoy, 59 anyos, minyo ug residente sa poblasyon Santa Maria, Davao Occidental. Samtang ang driver giila nga si Niel Malyare Julata, minyo ug residente sa Purok Fatima sa susamang lugar. Sumala sa report sa Hagunoy Police, nagdagan ang elf truck nga gimaneho ni Julata kauban ang biktimang si Quaresma sa National Highway gikan sa Digos padulong sa padada dihang kalit adunay misulpot nga usa ka XRM nga motorsiklo ug kalit kining gipusil si Quaresma. Sumala sa mga nakasaksi, nakahilmit ang mga sospek ug gipaspasan og pusil si Quaresma hinungdan sa iyang kamatayon diya mismo sa elf truck. Samtang samaran ang driver nga si Julata apan luwas kini. Sumala sa kapulisan, daling misibat ang mga nakamotor nga sospek. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Nadiskubrihan sa Task Force Basilan ang improvised explosive device kon IED human gitug-an sa nagpakabanang taga Basilan kung asa kini gitipigan. Samtang misurrender sa gobyerno ang usa ka miyembro sa Abu Sayyaf Group sa lungsod sa Tipo-Tipo, Basilan. Ani ang report ni Grace Alconaba.
Nakaplagan sa mga miyembro sa Task Force Basilan ang usa ka improvised explosive device sa barangay Sirunggun, Haji Muhammad Ajul, Basilan Province niadtong Martes, Setyembre 6, 2022 sa usa ka abandonadong lugar. Sumala ni Brigadier General Domingo Goboy, commander sa Joint Task Force Basilan, ang mga component sa IED naglakip sa duha ka round sa rocket propelled grenade high explosive, usa ka round sa 40mm high explosive grenade launcher, upat kanan electric blasting cups, commercial nga detonating cord o commercial time fuse. Usa ka kasaligang tinubdan ni pahibawo sa militar nga dunay gipangtago nga mga gamit panggubat ug bomba sa usa ka abandonadong balay sa Setyo Marang-Marang, Tuburan Proper, Haji Muhammad Ajul. Ang mga gamit matod sa militar gipanag-iyahan sa usa ka ginganlag Tawakal Bayali alias Jaber ug iyang kauban nga giila sa tawag nga Mudsfal nga sakop sa Abu Sayyaf Group ubo sa subleader nga si Pasil Bayali alias Kera. Subay sa impormasyon, daling gisubay sa mga miyembro sa 39th Explosive Ordnance Disposal Team ang lugar aron luwas nga makuha ang butang ug uban pang sangkap sa IED. Gidayeg ni Lieutenant General Alfredo Rosario Jr., Commander sa Western Mindanao Command, ang tropa sa Joint Task Force Basilan sa pagpugong sa mga miyembro sa Abu Sayyaf nga musabwag og posibleng tagubot sa lugar ug sa barangay sa komunidad sa Haji Muhammad Ajul. Samtang sa laing bahin, voluntaryong misurrender ang usa ka miyembro sa Abu Sayyaf Group sa lokal nga panggamhanan sa Tipo-Tipo Municipality, probinsya sa Basilan, kagahapon, Setyembre 7, 2022. Giilan ni Tipo-Tipo Municipality Mayor Arkham Estarul ang misurrender nga ASG member nga si Muwads Aya, nga kanhing miyembro ni Subleader Furuji Indama, 23 anyos nga residente sa barangay Silang Kum, Tipo-Tipo. Formal nga gipresenta si Muwads Aya ngadto kay Lieutenant Colonel Cyril Santander, commanding officer sa 8th Infantry Battalion sa Philippine Army. Dala ni Aya ang iyang M1 Garand rifle sa iyang pagsurrender. Matud ni ini, gusto na niyang manginabuhing malinawon. Matud ni Lieutenant Santander, andam silang mudawat ug mutabang sa mga tawo nga gustong magbag-o ug manginabuhi nga gawas nun ug malipayon uban sa ilang pamilya. Panawagan ni Santander nga unta mobalik na sa sabakan sa balaod ang ubang miyembro sa Abu Sayyaf aron mas mulambo na ang lungsod sa Tipo-Tipo ug ang tibuok probinsya sa Basilan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. At tangi! Agri-Fishery Fair 2022 sa Alabel, Sarangani Province, giablihan na. Og mga programa sa gobyerno alang sa mga kanhi rebelde sa Talaingo, Davao del Norte, nabati na. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences,
BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses. And now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Maglisod na og kumbinsi ang mga komunistang hutong sa mga kanhi nila kauban nga mubalik sa kalihukan human sila misurrender sa gobyerno kay wala sila pasagdi niini og nabati nila ang suportang panginabuhian nga gisaad sa gobyerno kanila. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Kanhi nahimong pugaran sa komunistang grupo sa Communist Party of the Philippines, New People's Army ang kabukiran sa Talaingod, Davao del Norte. Apan ang kanhi pugaran usa na kamalinawon nga lugar karon. Sumala sa mga residente, sa wala pa nabungkag ang kalihukang komunismo sa lugar, latas-latason lang sa mga armadong grupo ang kalasangan aron dili masiplatan sa mga sundalo. Kining bukira sab ang nahimong Pinoy-anan sa komunistang grupo, din ilang gipanday ang ilang mga plano alang sa nagkahiusang ideolohiya batok sa gobyerno. Usa si Carding Bago alias Kauntod sa mga buhing saksi sa tanang mga aktibidad sa komunistang grupo kaniadto. Siyam katuig si Carding sa kalihukan, una siya nakadesisyon nga mutahan sa iyang kaugalingon ug balik sa gobyerno. Tuig 2019, dihang mibalik si Carding sa komunidad. Sumala niya kagutom, kalisod sa sitwasyon ug ang pakyas nga mga saad sa mga lider sa kalihukan ang nakaaghat niya nga mosurrender. Ug ubay-ubay sab sa mga kauban niya sa kalihukan ang mikuyog og pagbalik sa komunidad. Kanay sir, kan napako kaliukan sir, mao gini among taguanan. Mao gini ang bukid among taguanan ug naay mga sundalo. Dili gid mi nagmugna og mga balaod sa mga NPA. Nganon balik ko sa gobyerno tungod kay wala ko'y dakita nga tinuod nga siporta sa NPA. Ang nakasiporta sa NPA ang kanang makahatag lang sa tribo, sa kagubot ug kaguliyang. Mao na nga nakita nako sa NPA nga walay klarong pagsiporta sa tribo. Mao na karon nakaunaw na ako sir nga ang gobyerno gyud ay ang tinuod nga gobyerno nga mo siporta ug mutabang sa mga tribo namo. Dugang ni Carding nga sa ilang pagbalik sa komunidad ug sa sabakan sa gobyerno nabati na gyud nila ang tinuod nga suporta gikan sa gobyerno. O karon sir, nakita gid namo ang tabang sa gobyerno labi na ning mga bata nga nakauskwela na gani sa gobyerno. Dako gid na among pasalamatan sir gani ang mga tabang sa gobyerno. Nakita namo nga tinuod gid nga ang gobyerno nga motabang gid sa tinuod. O daghan sir, daghan kayo ang nibalik tungod kay nakita sa mga MPA nga ang tinuod gid nga motabang ang gobyerno mo na ang uban nagbalik na sa sabakan sa gobyerno, hinay na sila nagbalik hantud karon. O karon murag nakita gid namo ang among lugar diri sir. Linaw na gid ang among lugar diri tungod kay ang kauban namo nga napas kaliukan nambalik naman sa sabakan sa gobyerno. Nagpasalamat si Carding sa padayong suporta sa gobyerno ngadto kanila nga kanhing mga rebelde ug gidasig ang mga napas sa kalihukan nga kinahanglan yud nga mosalig sa gobyerno sanglit andam silang tabangan ug dawaton sa ilang pagbalik sa komunidad. Ang kanhi kampo ug balay nga silunganan sa CPP-NPA nga naa sa ibabaw sa bungtod dinhi sa sitio Sambulungan sa Barangay Palmahil, Talaingod karon gihimo ng patrol base sa mga sundalo sa 56 Tatag Infantry Battalion. Kahinumduman nga daan nang gipanaad ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga paningkamutan sa iyang administrasyon nga mabungkag ang hutong sa komunista o rebelding grupo una mahuman ang iyang termino. Nadeklarang gawas nun na kun insurgency free ang probinsya sa Davao del Norte.
Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe. Nadakpan sa managlahing drug buy-bust operation sa mga otoridad sa North Cotabato ang 7 ka mga tigpayuhot og iligal nga droga. Lakip sa nadakpan ang usa ka mag-uuma. Ani ang report ni Marvin Revilla. Unang nadakpan sa mga kapulisan ang usa ka mag-uuma human napalitan og gidudahang illegal nga droga sa ipatigayong buy-bust operation sa makilala PNP sa Purok 3, Barangay San Vicente, Makilala, Cotabato, alas 7:05 kagabi. Sumala ni makilala Police Chief Major Jojet Nicolas, napalitan sa ilang asset og 2 ka gagmay puto sa gituang shabu ang mag-uumang si Arnel Tarandahan, 39 anyos, minyo, mag-uuma og residente sa Talon-Talunan, Makilala, Cotabato. Anana sa custodial facility sa makilala PNP si Dahan. Samtang ginaandam na sa makilala PNP ang kaso batok kaniya may kalabutan sa RA 9165. 2 ka lalaki ang nasikop sa ipatigayong drug buy-bust operation sa Midsaya Police Station bandang 1:40 kagahapon sa hapon dito sa Purok 3, Rosas, Barangay Sadaan, Midsayap, Cotabato. Gila ang mga dinakpan nga sila Jason Humera alias Bogs, 24 anyos, ulitawo, driver og si Junel Dagaa Santander, parehong residente sa lesgutang lugar. Nakuha gikan sa suspect ang 1,000 pesos nga gamit isip buy-bust money ug usa ka pakete nga adunay sulod sa gituang shabu. Samtang bandang alas 12:30 kaninang kadlawon, nadakpan ang usa ka lalaki sa buy-bust operation sa Kamansi, Alamada, Cotabato. Giila sa Alamada Police ang suspect nga si Nante Lumakad Untal alias Totoy, 46 anyos, mag-uuma ug residente sa Purok Abukado, Midpapanwan, Pigkawayan, Cotabato. Nakakuha og usa ka sachet sa gituang shabog mga illegal drug paraphernalia. Ang mga pulis sa suspect ug nabawi usab ang markadong 1,000 sa posisyon sa suspect. Ang mga suspect gisulod dayon sa custodial facility ug katakdang pasakaan ug kasong kalapasan sa Section 5, Article 2 sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Libuan ka mga mag-uuma sa Sarangani Province ang misalmot sa Agri-Fishery Fair 2022 nga gihimo sa lungsod sa Alabel. Gitudlo atol sa aktibidad ang paghimo og native coffee o paghagot og abaka. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Giablihan na sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province, Department of Agriculture Region 12 ug sa Office of the Municipal Agriculturist ang Agri-Fishery Fair 2022 kaganihang buntag. Kinisubay sa pagsaulog sa ika-51 nga kasumaran ug ika-21 nga kasadyaan festival sa lungsod. Ang pag-abli sa aktibidad gisalmutan sa kapin 5,000 ka mga mag-uuma gikan sa Barangay Dato Angas, mga benepisyaryo ug mga miyembro aron himong mabulukon ang pag-abli kaganyang buntag sa Agri-Fishery Fair ug sa Farmers and Fisherfolks Day. Gikanta ang paboritong huni sa mga mag-uuma ang Bahay Kubo. Kanunay gidasig ni Mayor Vic Paul Salarda ang katawhan og matag pamilya sa lungsod nga mananom og mga gulay kon backyard gardening ubos sa 5K masaganang Alabel program nga gilangkuban usab sa organic agriculture. Misalmot usab sa paghagot og abaka ingonan paghimo og sinangag nga kape or native coffee ang mga mag-uuma gikan sa Barangay Datal Angas. Ang Datal Angas giila sa ilang maayong pagpalambo sa abaka ug pagpananom og kape. Wala sab nagpaulahi ang mga miyembro sa Rural Improvement Club sa Alabel. Gipakita nila ang ilang kahanas sa Hito Cooking Contest atol sa Agri-Fishery Fair ug Farmers and Fisherfolks Day. Ang kasaulugan sa ika-51st founding anniversary o ika-21st kasadyaan festival sa munisipyo sa Alabel matapos karong Setyembre 10. Kapin 2 ka tuig sab nga walay on-site activities nga gipahigayon sa lungsod tungod sa hulga sa pandemya. Busa gikalipay sa mga residente nga may balik na sa face-to-face ang pagsaulog sa nisgutang mga selebrasyon. Gilantaw sa lokal nga gobyerno ug sa katawhan nga ang ilang kasaulugan makatabang sa pagpalagsik balik sa nahagbang ekonomiya ug pagpaasdang sa turismo sa lungsod. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.
Ito naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab mi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!